pagkapari ug pagkamadre, kay gikinahanglan sa atong parokya nga madugangan ang mga pari ug mga madre. Andam unta kita mga ginikanan sa pagtahan sa atong mga kabataan, sa pagsulod ni ini nga bukasyon, pinaagig lamdag sa balang espiritu nga naana miturok sa ilang dughan. LBP mao'y nangulo sa panawagan, kunang atong mga anak taon sa pagkabalaan, kinahanglan nilang suporta aron sila magmaligon inubanan sa